Kumusta mong tanan? Ni ano po si Mami Ping? Welcome back to my channel. Karon ako mong i-update sa ako sa akong garden karon. Kahapon kusog kayong ulan. Lipayan ako kay kusog kayong ulan. Yeah. Ako mong i-update karon sa akong Petsay, Pak Choi. Kung Petsay, ready na gid siya i-harvest. So, mag-harvest ko unya ra tuod-tuod kay sayo pa kaayo. Ang uban tungod sa kakusog sa ulan, sigig ulan na. Dako na oh my god. Makahabhab na pud ko anig Petsay, simba ko. Gahinangol baya ay ang tigulang. Mauna ni namulak na ang uban Naa siya, manotice ninyo nga ang dahon na siya mga bangag-bangag kay kaunon sila basa na ay bugs bitaw kay dili man ako ga-sprayhan. Wa man gud ni siya i-spray. Mauning ani siya. Mauna siya, namulak na. Unahon ako og harvest ang naanay bulak ay akong lutuon unya ako sudan. Ang pay bulak padakon pa nako daw. Pag harvest nako ani tamna na sad nako og lain. Diri nga side katong nagtapok sa una gamay na lang okay. Akong gi-harvest ang dagko. Tapos gitanom nako ang uban didto. Kung gidugang og tanom pa ingon didto diha. Mga pila ka adlaw matubo na siya, dagko na ma-harvest na nako na. So muna na akong buhaton kay unya mga kuan tuod-tuod kay medyo pa kaayo basa ang yuta kay nag-ulana gahapon kusog kayong ulan. Okay. Og nagbaso ko gahapon dire, naglimpyo-limpyo gamay. Pero kadyot ra kay nikalit og ulan so dagan ko pa uli. Dayon akong gilimpyuhan ning akong basta unya ako ning harbison ang mga nanay bulak ako nang ang uban butang nako sa crisper kay aron na ako'y mautan. Kung siguro makabutang ni tinula, kalami tinula. Oy, simba ko. Kadugay na ako kakaon. Petsay nga, butang sa tinula. Muni akong ilimpyon gahapon ang akong mga collard o kuan. Collard na ako nga tanom og kale. Collard, unsa bay binisaya aning collard oy. Repolyo. Kani transplant din ako gahapon niya. Pag ulan, buhi siya dito na. Okay guys. Mauning akong morning ritual. Suroy-suroy sa kalibunan. Okay, thank you for watching, and if you like my video, please share and please don't forget to subscribe to my channel and watch my videos on my Mami Ping vlogs. And I'm Ping sa kanunay. Please take care of each other. Bye.